Ang mga tiin, nagatahak nga hinay-hinay, puno sa grasya, dala ang paglaom nga muani og bunga, sa kamot nga nagasikad sa kapalaran, nga way kasiguraduhan. Apan, sa among kasing-kasing, hugot ang baruganan, walay muhunong basta buhi pa ang panginabuhian. Dili malimod ang tabang sa mga kahayupan, sama sa baboy, baka, kanding, itik ug manok nga maoy kauban sa among pagpaningkamot. Apan, miabot ang unos ug kalit, gibati ang mga kahayupan ug sakit. Mag-unsa na lang ang among panginabuhian. Sa kahitasan, among isalig ang tanan, mahal namang patrona Senyora Santa Ana, tabangi kami. Ang pagpanumod, dili lang trabaho, kundili usa kini kahalad. Dili malimod nga usa sa among panginabuhian, mao ang pagpanumod, pangandoy nga napanday sa paghago ug gugma. Kami ang pundok sa usang manunumod sa Laiseo. Mga Berlinon, mag-uban kita. Atong patigbabaw ang gugma sa pagpanumod. Ladies and gentlemen, contingent number 3, pundok sa naghiusang manunumod sa Laiseo. Panumod, panumod, panumod. Sayo sa putpag, mag-atiman ta sa atong kahayupan. Dali na, manglaog na kita, dali na, magpakaon ta. Wala ising, nangasakit ang mga kahayupan. Unsaon na lang atong panginabuhian. Kaluy kami, Ginoo!